so ayong adlaw sa tanan no ang amo ang gisunod karon pag play gitetulan ni siya og those were the days karaan ni nga kanta pahinungod sa atong mga lola da no nga mahiligon sa maong awit nya atong giawhag dai atong mga gisunan ha sa kanunay pagtan-aw sa mga update sa among ang channel sa Kandungaw Rondeli alam sa dugang pang natukar. Okay, so sugod na no. Thank you.